Hi guys, tara mga customer guys, oh, sa mo ang new arrival galing US. Ay, namoy kuryente doon ate. Wa jamo. Ay, sakto din mo. Nara guys. Ana. 4-5 na siya guys. Dayon kani. 5 pili siya guys. Kana siya guys, nindot kina siya nga plato. Kana 5. Na kani. Muna siya na ay 700, 600 o 500. Ano man si Sirila di ba ya maros sila yo. Nangaway siya, nangaway. Adi ba kamo magsayo? Uli. Kabarog ati ano. Okay ra ba mo dili magsayo? Kapuya sa posisyon. Ah, mo man ay manghilig pod. Sus ganahan kon kulura pero mubo laman. Uy, bag, sakto na niyo mo abit. Ano man nga bugnaw. Nga mga bag. Ano ba itong kuan? Diyan, kami itong polo dyan nga ni color. Murag na ato diya kay wato gikuha ni kuan. Wa ko gidayon Siya ni. giyaha. Uy, tagkasag ni kay mamili siya giyaha. Nara guys. Ano ba yung abet? Ito ang inani, ito ang polo. Walang pink, ma'am. Ah. Kasi mong gikuha ko. Tay. Ayaw sa kakuha, ayaw sa kakuha. Kasi mayor mo sa liyam, hawak. Dalisa. Ikaw din sa kdalan. Kinsa ko diri yung gusto ani mga plato guys. PM lang. Dali ko, isukod sa Google. Ay, dara. Dali, ano nakita? Kaya may naman mo lawas go. Dara. Ingo. Ilan po di dyan? Ani siya Go. Ay, mahal. 250. Mo na gid siya. Mahal lang mo na sila. Okay man ni ato na lang ko ning tagon. Mahal na siya. Or isang buhat kay okay mo yung term. Wala ko nito ang abit ko. Oo. Hindi mo musod pang babae. Pwede yan sa kamusta ko babae di ay. Di pa magladlad. Ang iwang kasing-kasing mo ra magbabae. Kani ay nindot ni. Masakot pa kuan eh. Mabaya di mga nindot. Pero sud na nani. Sukod man ni mo gabi eh. Wala, man sa mga. Panaw ko sa akong sama. Sige. Kana siya guys, 250 ana kay ma'am. Naramong model. Naramong model guys. Oh. Model, mo deliver o pa. Uy, tanawa mo oras di ayon pa kay basig malin na tayo man yot. Asa na mo sa kay ultra? Mali ko dugi karong buntag. Abit nindot. Parisan na nasa slacks ma'am. Pwede din skinny, cartoonist. Pwede daghan siya magakuan. Pwede kuan ipares. Ito gamay tutoy pag-iit. Sako si kuan ani. Servictor. Guys. Huwag ka pakita. Barato ra kay ni siya guys. Pili-pili na adto lang mo sa Mahayag, San Miguel, Atbang sa public market sa Mahayag. Akong giganahan bitaw ani kay ang kahumot. Oo, ganahan ba mao gani kay Mugid akong gikuan ba nga akong ilong ba lami kay gikpaminaw sa akong ilong nga humot kaayo. Ang pares patos ba? No. Pangitaunon pa to. Oo, ina maya. Hindi ko kayo mo si pangatsing. Kani abit ko mo atin tagkasag ng inani ta to. Nindot ni siya.